Hello, hello, hello mga IRiNg BAnbanon, no? Maayong buntag, good morning everyone. Ohayo gozaimasu. Chusan, pangyaw. So, karon mga kabuntagon, no? Sayo kaayo. Lani kay atong sun. Thank you Lord for being a good nice weather. So, wala ko music karon. Nagsauna lang ko diri sa init para mawagtang akong kuan akong kalaay, mag-stretching ta kay para manggawas ang mga toxics na atong pangaon, no? Kinahanglan dito ang pasingot every day. So mao na mga IRiNg BAnbanon. Maganda kog yoga diri, mahadlok man ko kay pang-pangintawon ni mga IRiNg BAnbanon. So magpainit lang ko kay we need the vitamin D, no? Kinahanglan na nato. So stretching lang. Pindot siya. Di ko kaabot mga IRiNg. Mag-stretching lang ta, ha? Kaya kinahanglan yung pasingot ta. Ani lang na IRiNg BAnbanon. Bawal man tang gawas. So dili na sa atong veranda. So now I'm wearing this one, sauna suit.
So kinahanglan gyud ta mag-stretching everyday mga IRiNg BAnbanon, no? To stretching sa atong mga kuan. Basig magsige ng taglingkod mga IRiNg BAnbanon, no? Mugahi atong tuhod bayot. Mana kinahanglan gyud ta nga iliyok-liyok ato igalaw-galaw nato, no? Everyday. Kay lisod kaayo. Wa tay work, nga sa balay ka nag-quarantine. So kinahanglan gyud maggalaw-galaw. Kay ang mga kabukuran, mga kaugatan, no? Simple lang na stretching, no? Exercise. So dapat magsingot ka, sweating, no? So at least naa kay daily routine sa imong kuan, pasingot. So kinahanglan gyud morning, no? Sunshine, idot kaayo. Ako sa IRiNg BAnbanon dili nagpahipi, nag-exercise at siya, nag-stretching at siya. Ganun siya mag-sunbathing. Kang, bibi. Ganun siya, nagpainit siya. Ganun siya init. Kinahanglan gyud siya sun. Muna, nagbuwad gyud na siya, ganahan na siya magbuwad. Napanimot na ko. Inani lang. Wa mo ko'y treadmill, so bawal ma ito gym. Naay gym sa building, 6th floor. So nag-close pa man, bawal pa. Asa among swimming pool here, still closed. So what I did now, ani lang simply, just moving your body. Kinahanglan dito mag-exercise. Okay. Dali-dara na bata. So, mapasingot yun ta, no? Okay, everyday naral yun ta sa balay. So, kaon, lingkod, watch movie, kaon na sad. So, marisip, managko ta. So, nakinahanglan kita exercise kay still quarantine pang taon sa among kuan. So, kinahanglan dito mag-move sa atong body every day. Nahinay lang. Pasingot ba? So, at least, nindot ka mo exercise, symptom ka, so, nice ka ayo siya. Lami ka imong singot. Nag-sweating na ka. No? Lami ka siya. So we need good. So, napaningot na jud ko, ha? So, mga IRiNg BAnbanon diha, mata mo og sayo, mga IRiNg BAnbanon, no? Pasingot mo. Lami kang pasingot, no? Mga IRiNg BAnbanon. So, kinahanglan dito ang pasingot. Bahala ko yung music. Ano lang? Beauty. Health is a wealth, mga IRiNg BAnbanon. One, 2, 3, 4, and 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3 and 4 and 5, 6, 7 and 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4. Ang IRiNg BAnbanon na siya tanaw.
Banbanon ha. Ako mga followers diha, ako mga subscribe mo sa akong YouTube channel, IRiNg BAnbanon. So, inaano lang, pasingot lang taginahinan, no? "30 minutes, that's fine, no? So, we still have how many minutes? 10 minutes. So, inaan lang ito, pasingot ta, mga IRiNg BAnbanon. That's enough. Thank you for watching, mga IRiNg BAnbanon. Hi guys! Mga IRiNg BAnbanon, thank you for watching. Sa akong mga followers and subscribes sa IRiNg BAnbanon, thank you. Be safe. God bless everyone.